Bakit? Bakit? Ay, bakit? Bakit? Ay na ako. Ay na ako. Tumawag dahil taga barangay bakit? Isarding mo pa ilang ti aglabata mapanta munisipyo bakit? Mapanta agaplay. Tagaplit eh. Ay, apanta agaplay bakit? Tung pala ka, datay na bayag nga arapa apong bakit? Nga. Ay na ako bakit? Pakasarang ka itatan bakit? Ampay. Nakatuno ka atang niya. Anya? Pwede kwartamon, tapakasaran na kaon. Ay na, apo bakit? Ampay, dimam mo aya, nga naggastos ti agkasar, o pagatang mo ti baboy, bagas, kindirkrikado. Ay na po, da kwartamon? Ay na, bakit? Ampay, sino tinagibaga kanyam aya nga aggastuta? Ay na, sagot am amin ni Mayor bakit? Ay, kawin! Ada iti libre nga kasar bakit? Kasalang bayan ka na, DJ munisipyaw. Ay, iso nga ako na naitatay dati timawag nga taga-barangay, kasapulan lang ka now, nga mapantadji munisipyo nga agaplay, gan itugot na kano datay, nga man dati ay, birth certificate. Birth certificate, bakit? Birth certificate, dapat mangitugot na kano ti birth certificate. Barsar pipipit nga. Kumain, birth certificate! Ay, birth certificate. Anya kumata nga si Murag. Kasi murag ko na naman yung taga-barangay bakit? Anya si Murag lakay. Seminar. Oh, seminar. Ay, seminarya. O, di aje bakit? Birth certificate. Isuman ka talaga. Birth certificate. Basta di birth certificate bakit? Kasapulan ka no nga mangitugot ta iti birth certificate. Barsar pipipit. Anya kumata nga barsar pipipit. Pag alam ko mga itikasta. Ay, naapo bakit? Dajay nga, maalala, JCPA. Birth certificate bakit? Dajay ka no iti ipasa. Ay na Di munisipyo. lakay. Agasawa akong inang. Kung kunam nang di magayam mo tilablapidam. Barsar pipipit nga. Barsar pitiket. Barsar pitiket. Birth certificate. Birth certificate. Birth certificate. Dahil ganting baga na dahil ko akin. Dapat iti may sabakit. Adi malala mo ilang GCPA. Mangitugot ta kano iti sinurag. Sinurag nga. Sinurag ko na naman. Mangitugot kayo pa iti sinurag ko na naman. Dahil taga-barangay. Yaman nga sinurag data ko man. Ay naapo dinaklang Sinurag. kahit pakasaran. Sinurag. Si Murag. Si Murag. Bakit? Adi si Murag. Mangitugot na kano ti si Murag. Kanya dahil nga si Murag. Kagan alam ti si Murag. Dinaklang Adi kahit maalala pakasaran. di CPA bakit? Nga pangpanagnet nga awan pa iti asawa ta. Si Murag. Ay naapo lakay. Imbag lakit din. Tahanak pa nga nagpakasar kanyan. Mabalinak pa nga agbabawi. Nya. Nakatungtungan ka. Anya kumata nga si Murag. Kasi Murag ko na naman yung taga-barangay bakit? Si Murag lakay. Seminar. Oh, seminar. Ay, seminarya. O di aje bakit? Basta mangitugot na kano iti birth certificate. Tapos seminar. So nga grubat kan bakit? Tain tan nag-apply. Tapakasarang kan bakit? Ayun.